Pagrambol sa pipila ka security guard ug tricycle driver gawas sa usa ka mall sa Zamboanga City, nahulikam. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Sa video, makita ang upat ka tawong ginauwang ang duha ka lalaking nagsinumbagay. Apan samtang ginauwang ang mga lalaki, makita kining laing lalaki nga gabitbit og bolo ug gipanghadlok ang mga tawo sa palibot. Gani, gisikaran pa niini ang barikada sa lugar. Apan wala gihapon naundang ang pag-uwang sa duha ka lalaking nagbugno. Taod-taod, makita na sab ang lalaking nagbitbit og bolo nga subling ng hadlok sa mga tao sa lugar. Gisumbag pa niini ang usa ka security guard kinsa nakaikyas sa hitabo. Human ang pipila ka minuto, gipasa niini ang bolo sa kaubanan nga mao na puy ng hadlok sa mga tawo. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nasayrang mga security guard ug tricycle driver ang nagrambol sa usa ka mall sa Governor Camins Road sa Zamboanga City pasado alas 9 sa gabi adlawng Martes. Nagkabangi matud pa ang duha ka partido tungod lang sa parking sa mga tricycle gawas sa mall sa syudad. According ma'am no, sa ground, sa mga witnesses na nakita na lang nila na nag-aaway. And pwede kasi masyadong magulo yung area niya. Alam naman natin na inaayos din yan ng mga security guard dyan. Possible ma'am, ito is sa mga parking dyan sa harap ng mall. Ang insidente, nakaabot na sa lokal nga kagamhanan og naalarma kay dunay bitbit nga bolo ang usa sa tricycle driver nga nalambigit sa rambol. Busa, ipatawag sa City Administrator's Office ang mga lider sa Tricycle Association sa syudad aron magkapulong. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa maong mall apan wala pa kinitubag. Wala pa sab mihatag og pahayag ang mga nalambigit nga security guards. Hindi si DB Ancina, no? Dali kita direktiba itamen, no? Puska ko na sa mga tricycle drivers yan na involved kung sa trouble. One of these days, lama kita dialogue ya también otra vez con el mga líderes del mga tricycle association aquí na ciudad, no, para hacer también sila dila obligasyon, no, con el mga miyembro nila, mga special mga drivers. Hinuon, gipasalig sa kapulisan nga ilang pangitaon ang tanang nalambigit sa kagubot aron masuta ang tinubdan sa ilang bangi ug aron makasuhan ang nagpasiugda niini. Having a vivid weapon sa public is a crime. Pinapaalam natin ito sa investigation na din, binibigyan natin yung authorities sa kanila na maganda sa investigation at kasuhan kung sino man dapat kasuhan. Nakulong. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.